Yes, Lord. Subot naman. Yes, God. Lord, ini nga kaduang ang sa mong panagsimba nga amo ikaw masinati dino. Ang kaayo nimo sa among mga kinabuhi nga dili ikaw nagapakiguban ka kanamo. Yes, Lord. Nagtagpo ko ano na sa among panginahanglan. Lord, nagaprotection ka namo sa tanan among ginabuhat kini mga sinalahan. Busa Ginoong Dios nini kitag na sa kabuntagon. Among gipasalamatan ikaw tungod kay niya kami. Nagadayag ni dahil maya, nagasimba diya sa imong mahal na. Yes, God. Thank you, Jesus. Sumala sa ginabasa sa mao nga pagdadala sa mga pulong Ginoo na bisan unsa ang mga buhaton magmauswagon. Yes, thank you, Lord. Ang mga katawhan kanang lagad ya kanang yes, na makasinati din sa imong kaayo sa mga kinabuhi. Amen. Hallelujah. Diyos kayo kagabuhanan. Diyos ka sa tanan. Lord, alay ko ikaw na ikat sa kabuntahan. Diyos ikaw ni Isaac. Diyos ikaw ni Jacob. Yes, Lord. Diyos ikaw sa unang mga panahon sa mga prophet. Diyos ang Diyos sa kabuntahan. Diyos sa puso ikaw kanamo. Mao kagahapon karon. Ikaw umalabot sa ulay. Yes. Ulay pagkausap. Sa imong kagahapon mo Diyos. Sa imong ginabuhat sa unang panahon. Lord, mausap niining mga panahon na imong ginabuhat Ginoo. Daray ko ikaw kanan ka sa ngalan sa Amen. Amen. Hallelujah. Igsoon, diri na sabta sa pagdugang, pagdaig o pagsimba sa atong buhay nga Diyos. Ug akong ihatag sa magdumala sa atong praise and worship. Hallelujah.